Guys, mao diay ni kuan diri kanang tangki padulong sa amoa. Para panglaba ni siya, guys, magamit sa pang garden. Mao ni siya nga tangki. Laba ra ni og pang garden, guys. Di ni siya pwede sa inom. Wala ni siya tabon, mao na nga garden ra gyud ni siya ang purpose og ang laba. Laba ra gyud ni siya. Dako kayo, guys. Oh, na magay nangaligo diri. Lawom ba kay ini? Nanay nangaligo nga mga bata. Paliguan din ni diri dong. Amping intawon mo kay perti ra ba ning lawma. Aw, bansay na day mo. Player ni sa lupaw. Players kuno sila sa ano po, guys. Law man gud ni taga kuan. Taga kuto-kuto. Sobras kuto-kuto, no. Ang ligo ang mga bata, oh. Di gini matugkad. Kasakit sa dunggan og tugkaron. Dako kay ni siya nga tangki, guys. Kay daghan man gud ni support ani nga mga kuan. Gardinero o kuan kanang mga lumulupyo sa diri, guys. Mo ni support. Lingaw kay mga bata. Kung gingnan nga amping mo kay lawom kaayo. So maora na, guys. Thank you for watching.